Nabuak ka? Nalibang, nalibang, sige, dali, dali, nalibang. Uy. Uy, bog tayo. Napay gwardya. Napay gwardya. Sa bukid nga among gipuy-an, lisod kaayong agianan. Dagkong bato latay-latayan, padulong sa kasagingan. Akong amigong mga orangutang, pataka ra sila kalibang. Naay dagway mura na og lubot. Butod. Sabi ito kag Brata mas linak. Napatulog diri. Are mega, manguka ni Sir Big Libgos. Oh, aga, dili, dili, dili. Ay, mo rin. May pangaglibgos. Balik. Ikapila naman yung arena to. Dili, dili, dili. Siyam siguro? Oh. Ay, po si Kodra sa imong naw. Aman, aman. Dara na, dara di. Asa ba di? Lupot. Ay. Ika. Ikaw gibulhog na mo da may. Sunod sa dole sa menteryo. Pila kay pangwala sa mga kwan bagungon. Ari nga lang kasi gasolina. Ay lang. Storya ganita. Ingon mga karang tiguang sa Agido. Ah, ako na ka Basta July pataas. July pataas. Nara ko na iting turok libgos. Oh. Mao bitaw ni kursunado ko kare. Nabuak ka? Sa ko man ka. Manoy? Nakabantay mo kuan di manoy lipo siya. Di mo nang kuan ngoy Agosto pa man. Agosto ba manoy? Ah. Karang Ano ako man tiyo. Na. Hulyo ko no, tinglibgos. Ah. Ito na magsukod pero panunok. Ayos na. Naon sa dole do ari ka sa layo. Sergas lagi sila. Oh, nyag na. O yag na. O sa Agosto. Agosto. Ah, mga ang mga kaya plano. Pitlo ka rin. Ay maron kay ga. Nalibang, nalibang. Nalibang. Dali pa kay mong naong. Atong gunalan. Hindi, gubata yung buko. Di ba, gubata, gubata, buko. Nalibang, nalibang, dali, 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 nalibang. Patay ko. Sarap. Uy. Uy, bog tayo. Napay gwardya. Napay gwardya. Napay tigo. Nakawi kay. Di na ko dihawi lain na ning kinoy. Ay man ning ingon ni Moro niya, kuan. Nga. Lo. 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 Amang gi. Ingon kani mga karang tiguang sa Agido nga. Ting turok na kuno ron. Ay, Gi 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 kala kala gi gi. Ayaw sige na boss. Alam mo na sa masiko. Wala po na sa masiko. Ay, la, la, la. Mga ganda tong tay karakatakasan na. Og narato pinakalamian ng vitamins. Yes! O kagato daghang laman. Timpla! Og turok ka suno! Yes! Mga kaon! Nakatilaw na mamog! Tinibuok sinog ba? Oh, nga. Grabe! Iba kang manok mo, iba nga. O mga kaon! Kung wapa mo kasuway! Panuway mo! Mga kaon! Magsugod ang timpla sa itong tinibuok sinog bang manok! Ay, lolo na labas! Si Kumaden! Ang labas, tiara! Wow! Huwag sunod ko Martin, eh, lolo ng Ricardos! Kompleto Ricardos! 7 Sundays! Huwag sunod atong ibutang ang Coca-Cola na 1 liter! Hala. Huwag sunod, eh, lolo ng ketchup ko Kumaden! Tiara ang kitsap! 7 Sundays! Huwag sunod atong sako kayon kadali! Allah! Wow! Next, last but till then, ilolo na itong vitamins! Waknet! Tiara ang vitamins sa 7 Sundays! Allah! Huwag sunod atong sako kayon kadali! Kumot! Kumuton! Asawa na po. Sa Mga agaw, after 50 ka oras ba to? Ato na isugba. Mga agaw, nilabay na pila ka oras, ato na isugba. Hala. Sabi, ara. Wala ka na Ah! Hala! Mga agaw, ato na yung palihon! Ikaw? Gawa! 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 Wapo kayo! Oh! Ha! Ato sa kaplasan, kay promote tanan. Panahon! Mga agaw, ato rin haunon! Lechon de negro. Ato ay siya. Mga agaw, plaster na! Lechon de negro. Mga agaw, eating na! Sa esquina nagsugod ang kalamit. Isda presko, diretso na sa lamig. Tinuwas, sugba o kinilaw, sutukil. Sili usa ka sako. Siling nga green, pula ug yellow. Getagtadug maayo, getino-pino. Sawsawan nga suka, halang kaayo. Puwerting hamon sa akong amigo. Pirahi agaw Bisagon sa kahalang, di gyud mo hunong. Labi na kuyog, pirme mga choy kung kauban. Pero atigra. Food trip ta mga agaw, binuwa ug suba. Kinilaw nga halang, way makapugong pa. Daghang sili, walay atrasay. Basta lami padayong gihapon ang kalipay. Ulit, Sutukit tabay, lamian kayo. Bisag unsa nga pagkaon tirada. Sa among panagtapok ngisi ug katawa. Food trip nga way kapareha. Tinuwa nga sabaw, umot ug init, sili ug luya, makapainit sa dughan no pilit, suba nga isda, crispy ang panit, kinilaw nga aslom halang, Mga kan! perfect kahayo sa timpla. Ready na! Woo!